Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon ni Ata na nangadlawa naghiusa sa magpasalamat sa Ginoo alang sa atong mga katigulangan, kahigalaan, kaigsuunan, kahigalaan, kaparintihan nga nangamatay na. Ato silang ibayaw sa Ginoo sa pasalamat sa tanan natong nakatunan, pinaging uban kanila, tanan natong nadawat, pinaging uban kanila. Kasama ngayon ato sa yampo sila na sila mapasaylo sa Ginoo sa ilang mga sala aron makadayon na sila sa himaya sa kinabuhing wala katapusan uban sa Ginoo. Sa atong bahin aron mga atong pag-ampo mahimo sa makahuluganon ug tinud-anay ato ron ginamduman inusulan pangayong pasaylo ang nato kasalanan. Kaluyan ka na sa Diyos, samahan, makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya, nagtus kinabuhin dayon. Himaya sa Diyos, dito sa langit.
O Ginoong Dios, himaya sa mga nagtuo kanimo o kinabuhi sa mga matarong, naluwas kami tungod sa kamatayon o pagabanaw sa imong bugtong anak. Kay muti ang imong mga alagad nga nangamatay, aron sila nga mituo sa misteryo sa pagabanaw sa imong anak, makadawat unta sa mga kalipay sa kabulahanang wala na'y katapusan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Niining bukira himuon sa Ginoo malabing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkaton niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papason niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan, ang Ginoo mao'y dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan, mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasud-ong ako sa kaligugmaon sa Ginoo ug makapamalandong sa iyang templo.
Katalinghugi o Ginoo ang tingog sa akong pagsabi. Kaluy ako ug tubaga ako. Ang imong presensya o Ginoo akong gipangita. Ayaw takua ang imong naong kanako. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahaya ug akong kaluwasan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Mga igsuon, buot kami nga masayon kamo sa kamatuoran, mahitungod niadtong nangamatay na. Aron dili kamo magbuol ingon sa mga tao nga walay paglaw. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhaw sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kag Jesus aron paubanon kanila. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa iningbalik sa Ginoo, dili maguna niadtong nangamatay na. Unya mabati ang singkit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa niadtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban nakaduday sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod niini paglaumag. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Marta maingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisan unsay imong pangayoon. Si Jesus maingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Si Marta mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa kanapusang adlaw. Si Jesus midason pagingon, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug si Marta mitubag, oo Ginoo, mituo ako na ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa atong unang pagbasa, ginudlogikan ni Propeta Isaias, gisaaran sa Ginoo ang Israel, ang iyang katawhan, nga didto sa bukid sa Sion, maghimo niya siyang kumbira sa lamian kayong pagkaon o ninmayo kayong bino. In other words, ang gitanyag sa Ginoo mao ang kabuhong sa kinabuhi. Ug si Kristo kay siya man ang piyaman ang pulong sa kinabuhi, mao pan sa kinabuhi. Therefore, diha niya matuman ning tanan. Mao nga nag-iingon sa atong salmo nga ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan, gipadayag diha sa Ebanghelyo karon. Unya aron maklaro gyud gitugot sa atong Ginoo bisag nahibaw siya kay gipadalan sa notisya nga ang iyang amigo nga si Lazaro na sakit. Nituyo ang atong Ginoo nga wala dayon siya moadto. Kanang Betania ang lugar gipuy-an nila ni Marta, Lazaro, Maria, mga usar na kilometro kapin gikan sa siyudad, sa sentro siyudad sa Jerusalem. Unya kay pahibaw ang atong Ginoo, pero wala siya moadto dayon. Igo ra siyang niingon nga ang atong amigo, ang atong suod na sakit, yung giingnan niya mga tinunan. Ug unya, wa gani mabalaka niya mga tinunan, kay niingon man siya, apan mosangko ni kahimayaan sa Dios. So wala ra sila magpakabana. Ang wala nila masayri, nga ana di ay pagkabasa nila sa notisya kay gipadala sa managsuon nga Maria ug Marta, namatay na si Lazaro. Mao to nga pag-adto na nila dito, upat na kaadlaw sa luganan si Lazaro. So kung ikaw to si Marta o si Maria, unsa kay imong bation, unsa imong isulti pag-abot sa Ginoo, sa inyo? Hello? Ug ang Ginoo, mao ang iyang gituo. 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 Ug ang Ginoo, m
Nga nasayod man ka, nasayod man sila, nga suod kay nila. Suod na kay nila ang Ginoo. Unya, karon kaupan na kaadlaw siya, human siya paglubong, una pa siya niabot. Unsa inyong bation, o unsa inyong kasulti? Anybody? Unsa inyong bation, o unsa inyong kasulti? Ha? May ubos. Okay? Muna makasabot ni Marta nga niingon, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay akong isud. Kining pagsulti ni Marta ni ini daning kahimangod. Hello? Daan kahimangod. Ngano man nga suod man ta, ngano wa man ka moanhi sa diha nakadawat ka sa balita, sa notisya nga mong ipadala nga nasakit ang imong amigo. So uban ang kahiubos niyo, uban na kahimangod ni ini, no? Pero bulahan po si Marta, kabisan pa ri ana, ningon gyapon siya, hinuon bisan karon, ang nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayuhan. Dinhi abli na si Marta sa dugang unfolding, dugang pagparehag. Kay wa man siya manirado tungod siya kahimangod ug kaubos. Nilaom mo gihapon siya, nisalig gihapon siya sa Ginoo. So mao to nga unsay tubag sa Ginoo, mabanhaw ang imong isuod. Pero si Marta naa may general idea, general belief nga ang pagkabanhaw unya ra gyud inigbalik sa Ginoo, inig sa katapusan sa panahon. Mao na ang tubag sa Ginoo niya, no? Pag-ingon niya, nahibura ko nga mabanhaw siya sa katapusan sa panahon. Ang Ginoo challenges her and call her to the present. Nga motuo siya sa present. Nga naman, naningon mo siya, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang nagtuo ka nako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tarang buhi nga nagtuo ka nako, dili gayon mamatay. May tuo ka ba niini? Si Marta ningon, oo, may tuo ang Ginoo, may tuo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Tungod niya ng pagtuo, ablig yun siya. Pero makita yun mo ang struggle bitaw sa pagtuo. Kay abli siya ng tuo. Karon si Maria ani dito pa mas taas silang balay, si Marta ni aksyon nagsugat sa Ginoo. Pag naog po na Maria kas balay, naghilak man sa si Maria, wala nagibutang ini, no? Sumpay na. Nihilak man sa si Maria, unya maog gyapon gisulti kung dinhi ka pa Ginoo dili ta matay among isod. Meaning nag-expect unta sila nga diha dayon kuanha unta ang Ginoo aron ayuhon ang ilang isod. Okay? And so mao to nga pag agi ni human ni magsulti ana nilakaw mo sa paingon sa lubnganan naghilak nisunod pod si Jesus ug gani ang atong Ginoo ni hilak uban nila. Sa ato pagkasabot ang Ginoo sa ilahang gibati, apil ng ilang kahimangod, pero gituyo to niya nga dugay siyang nisanong sa tawag bisan sa human sa ilang pagpadalag notisya ngano man kay buot man niyang himuong higayon ni gamiton nga higayon ipadayag na siya gyud ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Kay pagkasakit ni Lazaro niuli niadto pa lang dayon si Jesus tingali maabdan niya wa pay sakit dili mapadayag nga siya pagkabanhaw. Makita lang kung parehag lang nga siya ang mananakbal, no? O bisag 1 hour, 2 hours after nga namatay sa Lazaro mo iabot ni Jesus nya banhaw niya ang maingon ng mga tao wato namatay oy nakuyapan na to. Hello? Moduda yung mga tao mangitag lusok nga dili mo tuo
awa to namatay, nakuyapan ka to. Mao na gituyo sa Ginoo nga upat na kaadlaw sa lubnganan aron klaro na gyung namatay. Hello. Mao diha nga kun kanamay ta kanta bitaw labi na sa Advent mo kanta mata. Umanhi ka ayaw paglangan Ginoo. Kung nanuwag ganito sa Ginoo niya murag maglangan ng Ginoo. Ato nang dawaton og lauman nga naa siya'y maayong katuyuan nganong siya naglangan. Amen. Amen. So karon kaupat naman kaban adlaw, klaro ra gyud nga mabanhaw si Jesus, siya gyud pagkaban. Mabanhaw ni Lazaro, banhawon si Ginoo nen si Jesus gyud pagkabanhaw. Pero si Marta nga nisunod ngadto sa lubnganan, pagduol gyud si Ginoo sa lubong, labi na ni pandong na sa siyang kamot ibabaw sa lubong, niingon gyud ang si Marta, Ginoo manimaho na gyud na siya kay upat naman kaadlaw. Sa ato pa bisag nituo si Marta, wala pa gyapon makumpleto ang katibuok ang iyang pagtuo, kay naa pa gyapon habilin ang panghunahuna nga manimaho na siya. Amen. Bisag niingon siya, Ginoo nasayon ako nga bisan karon ihatag sa Dios kanimo ang buot nimo pangayoon. Wa man siya kay bawo, wa siya kasabot padayon, wa pa ma-integrate sa iyang processing sa iyang pangunahuna. Mao nang niingon siya, manimaho na gyud siya karon kay upat naman ka adlaw. Mao tong giingnan siya sa Ginoo. Dili bag-ingnan ko ikaw nga kung mutuo ka, makita nimong himaya sa Dios. Mao tong humaniana ningon ni Jesus, Lazaro, gawas sa lubnganan. Ni gawa ni abli ang lubnganan, ni gawas si Lazaro nga nabanhaw. Amen. Mao na dinhi na padayag yun nga si Jesus mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Dinhi na paklaro nga siya ang katumanan sa saad sa Ginoo pinagi ni Propeta Isaya nga paangkunon tas Ginoo sa kabuhong sa kinabuhi, kay mao gini gisulti ni Kristo sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 10, ako nagaanhi aron makabaton kamong kinabuhi, kabuhong sa kinabuhi. Amen. So mao na mga igsoon nga atong isaulog nining adlaw ang paglaom nga ang mga nangamatay nga matinud-anon ni Kristo mabanhaw gyud ngadto sa kinabuhi, kabuhong sa kinabuhi. Ang importante lang makaamgo ta nga kitay mo pili mutuo ba tag dili. Unya ang atong pagtuo ipakita gyud ni buhat, ang pagtuo ipakita gyud sa kinabuhi. Naklaro ba? Puy-an yun. Kay giingnan ta na Santiago ang pagtuo nga walay buhat, patay. Naa mo sana sa Ebanghelyo na sa ni San Mateo nga dili ang tanan magtawag ka na kung Ginoo-Ginoo makasulod sa kinarian kundi kadtura motuman sa ipabuhat sa akong amahan. Mao na ang hulagway sa ikaduhang pagbasa natong gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa mga taga-Tesalonika. Unsay kita nga inigbanhaw na inigbalik na sa Ginoo, mabanhaw ang tanan nga nituo niya. Apil na mga buhi, murabag danon sila sa panganod aron musugat sa Ginoo. Kay mao man ni ang tinuorayng pagtuo, musugat ta og makigkuyog ta sa Ginoo sa panaw sa kinabuhi. Amen. Amen. Musugat ta in a sense nga mag-abot ta sa Ginoo nga atong panganuna ipahayon nato sa iyang panganuna, atong kabuton ipasubay nato sa iyang kabuton. Sama sa iyang itudlo nato amahan dahil ko ni mga maabot ka na mo imigarayan, matuman ang imong pagbuot. And therefore, kung matuman niya ang pagbuot, kay ikaw na ama kay kaugalingong nauna, ikaw na ama kay kaugalingong kabubuton, unsa may kinanglan nga diha sa pagtuo moyield ko kay nituo ko aron ng akong pangunahuna mahaom na siya pangunahuna ug ang akong kabuton mauyon na siyang kabuton. Mao na nga giingnan ta
sa sulat sa Taga-Roma Kapitulo 12 bersikulo 1-2 nga tungod sa kanakong gugma nga gipakita sa Dios diha ni Kristo, agnihon ko kamo nga ihalad ninyo inyong pagkatao, ingog buhing halad nga makapahimuot sa Dios. Unsaon man, ingon siya, ayaw mo pagpahiuyon sa paghunauna o pamaagin sa mamatasan ini kalibutan na hinuon ipabag-o niyo diha sa Ginoo inyong unahuna inyong batasan o masayran niyo sa itarong o sa santos kung sa'y makapahimuot kaniya. Puy ini o mahimo mong buhing halad nga makapahimuot ngayon sa Dios. O unya tungod ni ana mahiusa na ta sa Dios. Mao na ang pangutahan natin nga karon. Nituo bagyud ta sa Ginoo. Amen. Nituo bagyud ta sa Ginoo. Ug unya kung nituo ta, nangandoy ba ta atong matagbo ang Ginoo? Kay nag-ingon na ba siya nga no? Nag-anil siya kapag makabaton kay nabuhi kabuhos kay nabuhi. Nga siya nag-ingon, ako ang dalan, ako ang kamaturan, ako ang kinabuhi. Walay makaadto samahan gawas kun mo agi nato. Mao nang ipasubay ginato niya. Naklaro? Naklaro ba? So andam na tayo, pasubay kita sa ato pamagis Ginoo. Mubarog mo ana. O mana mubarog yun ta. Nga naman, kay ato nung nang naklaro nga ang tao nga dili mo barog, walay baruganan, kanunay lang magpaling-paling. So mga hinaot, barog kita gligon sa atong pagtuo. No? Nga diha na ba sa atong bunyag, nahimo na gyutang bagong binuhat, anak na ta sa Dios, diha ni Kristo. Therefore, mapuyo ta sa itong kinabuhi. Diha niya, ingon matod pa niya, ako ang punuan, kamo ang sanga. So karon sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo, nasayod man ta ang sala mo'y makapahimulag nato sa Ginoo. Aron mahiusa ta niya, ato bang isalikway ang atong mga sala aron mabuhi ta diha sa kagawasan sa pagkaanak sa Dios. Isalikway. Isalikway ba na ito ang pagdani sa dautan o pagdani sa sala o pagpulipon sa dautan? Isalikway ba na ito si Satanas, ang amahan sala o prinsipes kangipitan? Mupuyo ba tayo itong kinabuhi sa pagtuo sa Diyos amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta? Mupuyo ba tayo sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo? Kinsa gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo na tao na marang abihin, gisakit na buspod sa Pilato na matayo ginamong, may konsal sa mga manatay, sa katulog adlaw na banaw, may saka sa langit, nangaliw ko siya sa amahan, alang kanato, ug unya mo balik siya ang hukom sa mga buhay sa manatay. Puy ana to ang kinabuhi diha ni Kristo. Upuyo batas ng kinabuhi sa pagtuo sa Espiritu Santo, sa pagtuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo aron magsangyaw sa mayong balita. Sa kayusahan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Mupuyo ito sa pagtuo, sa atong kinabuhi sa pagtuo sa Espiritu Santo o sa simbahan. Kung mupuyo ito sa atong pagtuo diha ni Kristo, then sama ni Kristo angay ihalad nato atong kinabuhi ngadto sa hingpit nga katumanan sa kabuton sa atong kinabuhi. Ihalad mo ninyo yung kinabuhi sa pagkamasinugtanaw na sa Diyos, isip yung mga anak. Ihalad na to. Himua, pangayo as Ginoo, mahimo yun ang tinudanay ang imong personal na paghalad. Kay dili man ko kahimo ni anak para nimo ikaw ra gyud. Personal man ang choice. Yang Ginoo kanunay man mo respetar sa atong choice. Igo ra gyud ko makagiya. Lord, my life to you I bring, made song I have to sing, be to you a lovely thing in your time, in your time, in your time. You make all things beautiful in your time.
to you I bring. Make it strong, I have to sing. Be to you a lovely thing in your time. Yes, dawatam Ginoo among gihalad among kaugalingon. Ug ayaw itugot mahimulag paminim, kay ikaw man nag-ingon, nga ikaw ang dalan, ikaw ang kamaturan, ikaw ang kinabuhi, wala makaadto sa mahan gawas kung moagi kanimo. Ikaw pag yung nag-ingon, nga ikaw ang punuan kami ang mga sala, kinahanglan magpabilin may kanunay dianin. Busa, hatagi may na grasya sa dugang pagtuo, pagsalig, pagtuos, pagdawat sa manggugma o paghigugma kanimo, aron mahiusag din ug mapabilin diha kanunay kanimo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang simbahan dinhi sa yuta, dili kayud unta mahikalimot sa simbahan nga nagapaabot alang sa katapusan o sa tunayng himaya dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pagampo. Nga ang kahayag ug ang kalinaw mahatag unta ngadto sa mga kalag sa mga tao nga wala gayud makaila kang Kristo sa dinhi pa sila niining kinabuhian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang katawhan nga nahadlok mamatay makakaplag ug paglaom diha sa nabanhawng Kristo ug sa iyang makahinlong pasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga nagpangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay diha sa ilang pagampo alang sa mga kalag sa ilang mga hinigugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga imo utang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang kaluoy nga napadayag dito sa purgatorio magligon ug mopalawom sa atong pagsalig diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Ginoo sa kinabuhi, among gitugyan nga na kanimo ang sa imong pagamuma ang mga kalag nila nga nagpaabot nga moambit sa kamahimayaong pagkabanhawan sa imong anak, among manunubos. Siya nga nagpuyog naghari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga isod, mag-amputa nga atong halad, kawaton makapahimot samahan, makagahom sa tanan.
O Ginoong Diyos nga maluluyo ng magagaong sa tanan, nangamuyo kami pinaagi ni mga sakripisyo, hugasi diha sa dugo ni Kristo ang mga sala sa imong mga alagad nga nangamatay, aron sila nga imong gihugasan sa tubig sa bunyag, dili mo hunongag hinlo diha sa maghatag kanila sa pasaylo ug kaluoy. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maalaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunay magagahong sa tanan, angay matarong gayo, nga magdaig ug magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanan dapit, pinaagi ni Jesucristo, imong anak among Ginoo. Siya mo ang kaluwasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katauhan, ug ang pagkabanhaw sa mga minatay, ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa tanang mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pagdaig. Santos gani ko Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ra pagsantos na ini mga gasa, aron mahimo kani alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon, mikuha siya pan. Ipasalamat kanimong miday, ipikas sumihatag nini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimog miday, mihatag nini ngadto siya matinunan ug mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo,
Aron maghandom sa kamatayon na magamanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninigpaan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat nining lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, uban sa tanang mga kabisbuhan ug mga kaparian ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi sa mga igsoon nga nangamatay, labi na ito among ipahinungdan ining misa, ang among ipahinungdan ining panahuna. Labi na gyud katong wala na nakahinumdom pa kanila. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir, uban ni Santa Teresa, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa mga kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw ang daigon, amo ikaw ang mayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihata ka na kaniyong magagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa pasalamatong singkasing sangpito nato atong amahan sa langit diha sa mga pulong itudlo kanato sa atong mananubos. Abot ka na ang imong harian ato man ang pagbo hinisayon ta ayon sa langit. Alam ko na mo sa matagan lang ihatag ka na mo karong adlaw upang sa iluwa kami sa among mga sala ay nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka na mo o dili mo kami itugya sa mga anulay inunuha luwasa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Tu
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhig hari, sa kaangturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita ating tamailhan sa atong panagdait diha ni Kristo. Ania si Jesus ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gitawag aron maapil sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo, pamulong lamang ng maayo. Lawas sa Kristo. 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 Lawas
Lawas ni Kristo. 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 Yes. Lawas ni Kristo. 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 Amen. Lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Brad, i-appeal, Brad. Brad. Magampo kita. Human madawat na mo ang sakraminto sa imong bugtong anak nga gisakripisyo alang kanamo ug nabanhaw sa imaya nangamuyo kami Ginoo alang sa imong mga alagad nga nangamatay aron na sa ilang pagkalimpyo gumikan ining sakripisyo sa Eucharistia magmaimayaon sila pinaagi sa gasa sa pagkabanhaw kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Naalang ko imubo na i-point out, no? Ambot dito na mas menteryo, nanuktok mo sulungon, wala. Sa pansyon, wala. Maayo kun wala. Ayaw diyo panawag sa inyong minahal nga nangamatay, mahimong imong mama, mahimong papa, kay ginilit na sa pulong sa Ginoo. Sa Leviticus 19:31, ayaw papag-istorya sa kalag kay kini makahugaw kanino. Klaro mo kayo na. Mao na hinungdan dugay tagampo sa una nga si Lorenzo Ruiz madeklara na gyud nga canonizing
si Pedro Calungsod, pareho na silang martir, dugay tag-ampo, bisan si Santa Teresa sa Calcutta, daan tong giisip nga living saint, pero dugay tag-ampo nga ideklara na yun siya nga santa. Dugay yun. Nga naman, kakinahanglan ng simbahan, makasiguro na yun pinaging milagro nga dili na malalis, na kining kalaga tuwa na yun sa himaya sa Ginoo. Kay kung sang pito ni mo ang kalag, na wala pa dito si Maya sa Ginoo, wala pa sa langit, then maugawan ka, mo nag-iingon sa Ginoo. Mo na makadaot ng spirit of the glass, spirit of the pulpit, spirit of the coins, makadaot na. Kaya nanawag magkagkalang. Okay? Si Brad na ay padayon magpahibalo. Tanggalan sa Team of Pastors o sa Paris Pastoral Council, Bauki ang bibilang ng mga pagkibalo. The second collection last Sunday, October 26, 2025, amounting to 31,315 pesos. We continue the second collection for the purpose of continuously improving our audio sound system, maintenance of other facilities, and other identified projects. Thank you for your continued support. We thank our Mass Presider at Openness, Reverend Father Monico Batubi, and all liturgical participants in the altar, our altar servers, the extraordinary ministers of Holy Communion, the lictors and cantor, the gift bearers and collectors, the choir, and our liturgical musical accompaniment, other church volunteers, and you who came to participate and receive the graces of Christ through this Eucharistic celebration. We remain prayerful and full of concern for one another as we continue our pilgrimage in this Jubilee year of hope, journeying with Saint Teresa of Avila. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos makagahom sa tanan, mag-angkon kaninyo, magamit kaninyo alang siya kaymayan o kayuhan siya katawan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Ato nang gihalala Santo sa Misa na magtubog kita sa tinuray nga paghigugma, pag-alagad sa Ginoo.